Guys, mamalitag kwan na sudanon para sa paniod to, tapos magpalit may kalan, gasol. Tura kana munay among paliton karon at tumi sa gasol petron ba, ano kapalit mig ka ng tangke kay hutdan ba wala may gamiton sa pagluto. So puyog na ako sa akong kuan, puyog ng akong partner aton ning ikarga sa motor kay para natay gamiton unya sa paniud to ba. At tumagawas meron munuroy mi dala suroy ba kami be isa ta mag video mga guys kay magbiyahe na kay basig mga tumbahin noon. Goodbye ta, simba ko lang palayo. Pero nakita din mi ni Dodong Pedro, taga-adi na partil ba. Ang tawag na ngo, dugay naman sa kalihukan. Kalihukan ba, manginom may kubra bitaw plapo. Mo na yang hilig sa inom-inom ba, pahubog ko. Humot pa bagay kimnonon. Mo na sa hilig sa inom-inom. Iya sweldo hurot gyud sa imnonon. Palit ron niya kimnonon. Mo katawar lang taw na ngo. Taga-adi na partil na siya. So mga to na may kay nakapalit na may sulin, gasol. Lakaw na si Dodong Pits. So shout out kay Kuan. Mga taga-adi na partil. So mga to na may kay nagpasa na mig DTR. Okay na. Pasok ba day mig isda karon mga guys diri sa Prime Market ng Surigao. Suara. Dito iha na mo gisugba. So ano ko nag-video kanina guys kay medyo busy kayong sulod sa palengke. Dali na lang ako mag-video sa may gisugbahan ng patkabok among palit yung tikab ba. Medyo medium size ra nga tikab kay hidlaw sinugba ba. At least maka tilaw tag sinugba. Pero tikab kay presko mga tinaw kay mata eh. Pero kung hanap-hanap nagmata delikado na pag makabungog na siya. So katong among gipasok ba tinaw kay tug mata. Murag nakaigo og kuan bitaw latak ba. Kay balo mo sa ilatak. Latak ba angoy eh. Paabot pila dugay lutuon ng pagka man tanang kayadyo. Dugay man lutuon ng upat ra man ta kabuok. Gagmay ra ba na natikap? Medium size ra man ta. Kalim na nasunog na siguro na. Ako subayon ako. List kayo, hindi mo subayon. Bantayan masunog. Toro nagsubay diya kanang naka-color block. Diha ang among gipasog ba. Color color upat kabok. Tikab ra man tikab ang color ba. Ano na siya? Madyaw na lamang kung kuan makatilaw tag kanang sinugbang isda ba nga tinaw kay mata ba murag nakaigug latak ba angaw eh. Ang nara Prime Market oh. Ano yung Prime Market diri sa Surigao? Daghan kag isda na isda. Kasi klase ra ng isda. Seafoods din daghang seafoods natin pikas turaw. Daghang kuan dire tinda. Busy kay Prime Market. Medyo ni barato-barato ng ilang mga paninda. Murag makapalit na tag kinilo-kilo ba di na ta ko palit og gramo-gramo. So yung action nagbarato bisag dakong bulan medyo barato-barato ra ang presyo sa isda murag okay na kayo. Palit ba may kuan mga guys kanang guso ba among kilawon dami anang guso kanang nasa laod anang guso sa laod kuan color brown na siya pero kanang kuan color green nga guso culture na siya tinanom medyo dito ta sa laod kay medyo likon bukuan ba likon panglawas ba anong lami na sa laod na guso kanang culture na daplin ra man ang gud gipangtanom daplin ba dagat. Guwapo mangyapon na siya. Pero mas maayo itong nasa laod. Wild ko na siya, wild. So magpaabot kung magpasugba na pagkilaw tag guso. Atong kilawon kay lami ng kilawon ng guso. Pagpasugba na tikab. Di malasado ra ba para lami bito pagkaon mga guys.
Ito, tagputos dayon ni dyan mga guys kay medyo para masipti ba di magkatagak bito yung biyahe. Okay. Dito lang yatag. So, let's go. Manguli namin. Mga guys, di kami karon sa mga nagtinda ng kuan, lansunis. Mamalit. Puro ta sweldo na to ani, angaw. Ang lansunis gilamigas na. Kanang may lamigas tamis yun na siya. Pero wata ka palugod, kung gi shake ba, girambol ang tamis ug tabang. Di jud wa gyud malay kay pareha magkulor. Munang chamba-chamba ni kung palit nimo tamis. Kung duha ka punuan, ang isa ka punuan tabang, isa ka punuan tamis, mix na siya. Di ta ka paluana. Style di man ko na mahibawan. Kay hot doon imong tilaw, hurot mo yan tinda. Unahan na siya. Araw man yan, nalubong man sa carton shop. Oo. Tawa ka, wapod ka paluning manindahe kung gimix na dito gikan sa punuan. Unang di na to di na to matagaan kung naay tamis, naay tabang, naay parat. Basta yung una na siya. Now. Igor man na sila nagtinda gud. Sila na igor nang angkat. Wa sila malay kung unsay sitwasyon na ning lansones. Pero basta naay lansones palita, bahala na basta makakaon. Nakapalit namin mga guys, manguli namin kay video gutom na kay hapit nating paniudto ba magkikay pa. So let's go, bye kami mga guys. Abot na magkikay paniudto ba kay kuan purot ato sweldo ani mga guys, purot og palit ba.